Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Yana. Day, ano sa pikas barangay unya ha? Na may liga dito sa basit. Pananaot ta. Ipanangit ako ni mama ug ni papa. Kay babay akong istrikto kaayo sila. Ug dito sila musugot kung dili ikaw mismo may mananghid para nako. Oh, sure. Kay ba umang ko nga lakas kay ko nila ni tita ug titon, no? Why problema? Basta di magdugay og uli, ha? Opa, Dako magid mi pagsalig basta si Paulito ang imong tauban. Kita sad, oy. Paula lagi, oy. Ano, budak bagina ni mong Paulito, oy. Ay, kay mas agayan, manggod kak milalaki ka. Gwapo ka gud kaayo. Ano gud kaayo imong hitsura? Ay, sorry, tita. Pero, gwapo sa kung gusto, no? Hala, sige. Basta ang pingi gud intaw ni among yana, ha? Yes, tita. Let's go, besh. kasama pa ni mo, Besh. Uy! Uy, ako nakituyo, no? Para madungog ni Aaron. O may bawa siya nga na ako para niya. Ni cheer ko siya duwan, no? Ano ka naman yung mahibaw siya? Ano, oy? Kayo ka po yaman ko niya. Ha? Uy, Besh! Basig pasakitan na sa unya ka, ana, ha? Kada makauyab na baka, pasakitan na maya ka. Doon ni Aaron, kinaibaw ko nga dili siya sama sa uban nga ikauwawrak ko. Oh, Aaron! Aaron, I love you! Oh, bes, no man ang duwa, oh. Dali, tara. Ato doon. Dulo na dito si Aaron. Ah, sige, tana. Nice game, guys. Nice game. Hi, Aaron. Ay, good game. Sasoy, mayo, yun mo, eh. Buhay ko. Oh, Saan siya? Uy! Ay, kunong iwak lang akong best friend. Nga nung niyari pa mga, ha? Pagkawawan ko ni mo. Aaron. Hoy! Saan siya? Kung dili magalit ka gustong mauwawan, wala lang unta ka mo patol sa kong amiga. Mangwartahay pa siya kang dako. Pakauwaw ka lang. Unsa gisulti ni mo? Usbon pa na ako. Ayaw na lang, kay basig mauwaw kag samot. Besh, tana. Hanggang si kabisyo, eh. Huwag magugupa pangurtahin ni Aaron, good. Nahibaw man ko. Gituyo naman to nako para mauwawan siya ug makabawas ka sa iyang pagpakauwaw nimo. Salamat yung kay Bish, ha? Kay naadyo ka pirmi na ako. Siyempre, natural no. Naaragid ko permi para nimo, Besh. Andam nga mulaban nimo. Ingon anak ta ka-love. Oh, love? Love ko ni mo yan, ha? Hoy, amaw. Naglinaki mong ka diha. Ay, na, eh. Ay, nagisuway lang ako ba? Lain, magyun, eh. Di magyun ako kayo maglinaki, eh. Pero, Besh, tambag na ko nimo ba? Ayaw pagali-dali og salig og lalaki, bi. Gikapoy na ko sa sigig tambag nimo, ana. Dili ko na mo'y deserve nimo nga pasakitan ra ka. Bish.
Congrats na to, Besh! Ay, nakagraduate na kita sa college. Lagi. Congrats na to. Uy, okay na ka? Wala lagi klahiin mong aura ron. Kuan, mularga ko sa Manila, besh. Ato ko patrabaho ni Papa. Hala, mao ba? Layo na di ay ta. Anak yun. Oy, mingawan ko ni mo, Besh. Ako sad. Pila na kabuan na nilarga og Manila si Paula. Laay kay akong kinabuhi nga wa siya. Karon na hinuon nga pwede na kumulaag kung nasa ako gusto kay di na istrikto sila si mama o papa. Wa na sa hinuon siya dinhi. Kumusta na ka siya sa? Di naman sad kay siya mo reply sa akong mga text niya. Nak, ngano wa pa magkagipayla-ila na mo nga uyab ni mo. Kaya wa pa masudyo ko mag-uyab-uyab, ma. Gusto naman sa kasidad, nak. Unya, may maayo na kang trabaho. Ayaw kong ingna nga way nang uyab ni mo. Ay, naasad maoy, pero wa pa man na sa kong hunahuna, good. Gusto pa kong i-enjoy ang akong kinabuhi, no? Wa sa imong huna-huna. O doon na lagay gipaabot nga mo balik. Ha? Mubalik? Sige sa man, ma. Ay, si Paulito, good. Unsa? Hoy, mama, ay. Hala, oy, Paula, lagi in town, dili Paulito. Ugma, nahibaw na kakunsa siya, no? O, nahibaw ko nga mahuyang siya. Pero, mahibaw sad awan sa usa ka tawo nga makagusto. Ha? Hala, no? Na, wadyo ko makasabot ni mo, maoy. Kinsa man rin. O mas ako gi-expect na bisita. Kadiyot lang, nana. Oh. Yana, Besh! Ay, Besh! Dugayan ni mo ni balik, oy! Gimingaw kay ko ni mo, Besh! ako sad, ginorgay ko nimo. Uy, amaw ay, manugot taw, naglaki-laki naman sad ka. Mao na diha, gitripa na sad ko ni mo, no? Dili, Yana. Sud sa pila ka buwan, sa tuwap ko sa Manila, hinahinay na ko na yung unani. Ha? Laki na ka? Oh, ug libaw ka magkinsi nagkapa-realize na ko. Kinsa man? Ikaw? Ako? Oh, sa sige ni mo og tambag na ako, tungod sa akong mga sayop sa una. Sa paglaban ni mo na ako, walang ko makabantay nga hinahinay kong... Kadetsa ha, Besh ko nagbinuang ka, undangan na please. Dili ni maayo nga joke ang imo ha. Wa mo ko magbinuang. Ikaw may nakapausap na ko, Yana. Ug sud sa pila ka buwan, sige ko gunahuna. Dulay kuwang sa kong kinabuhi. Naglinaki man tuod ko, pero wa ko makasulti sa tinuod sinungdan sa akong kausaban. Besh, I love you, Yana. Besh, huwag ko kayo pag-unsaon ta ka sa pagsulti. Pero Besh, sorry. Amigo na ganang akong pagtanaw ni mo. Diya, nakit ko to ba? Sakit. Pero okay, Ray. Wa sa ko mag-expect nga magkagusto sa kanako. Love di ka, okay? Love di ka isip amigo or amigo na ako. Ug unta after ani, di na ka mawa og balik. Gusto ko nga padayon gihapon ang atong friendship. Ay, kabala ka. Padayon gihapon nga tong friendship.
At least karon nagkapagawas na ko sa kong gibati. Salamat, Besh. Salamat. Og sorry. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Naluoy pa ako sa akong best friend, pero ang saon taman, di man ako pwedeng pugso ng akong kaugalingon nga mahalon siya nga labaw pa sa amiga. Ang importante, nga mahal na mo ang usag-usa, ug way makaguba sa friendship namong duha. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN.